Alam, mabdos na siya? Kabata pa lang niya? Kinsa kay amahan ana iyang gisabak? Estudyante pa man na siya, uy. Unsa kay masulti sa iyang mga grikanan? Hayapay, kabata pa man ang kaniya, uy. Unsa kay kaumaon niya, no? O sa iyang maabot nga anak? Mahal na Berhen. Tubangi ako. Wala na ko kahibaw sa akong buhaton. Supak man kini sa akong kabubuton. Pero, kinahanglan ko ning buhaton. Ma? Mama? Higong maabay ako, ma. Kutob sa imong makaya. Kay love kaayo tika. Nga puloy anan, sukat sa sinugdanan, duwawunon sa tanan. Pangalang niya umibisita, sa kaanindot sila haduol. Kaaktik turismo at umbahangin, daghang bisita ang giabi-abi. Siguradong tananan ng mani, ang ngalan Oslo ipasigar o takini. Kalambuan sa katawhan, kinigiatiman sa mga naglabayng katuigan, kinahad ug gipanagiyahan. Oslo kon imong masusi, ulagoy kini sa kauswagan ug kalinaw. Mga dinumdumong buhaton sa pag-abi-abi, kultura ug